Mag-share ko sa inyo nga ani day no sa mga nautana day no gano saan ako ihatag nga ako ipanghatag sa inyo nga mga skincare. So paabot ta bud hada kay medyo gibahaan pa ang Iligan karon so paboto na to ang uban kay lagi day ang uban akong followers dire sa Iligan City day. Isula pa man gud sila na malik day. So day kay Sabado man karon day no so inani lang sa kadaghan na ako ang trabahoon karon kay lagi ugma punda is diop nako charot na pay padiop wala tay diop day kay basta lang tag kwarta day no day wa day diopay day trabaho gihapon ta so inani ra day o mao ra ni akong ablihan karon adlaw bitaw day karong adlaw day no inani ra kadaghan ng parcel ang akong abrihan dayon day mag-share ko sa inyo nga ani day no sa mga nautana day no gano saan ako ihatag nga ako ipanghatag sa inyo nga mga skincare so paabot ta bud hada kay medyo gibahaan pa ang Iligan karon so paboto na to ang uban kay lagi day ang uban akong followers dire sa Iligan City day isula pa man gud sila na malik day no day mo nang deserve nila day nga matagaan sila karon day no kay grabe day gibaha mi diri may sa Iligan City karon pero day kay piling gwapa man gihapon mo day no bahalag unsang baha da nang abot day no day magpagwapa man gihapon mo na mao nang ang katong skincare nga ako giingon sa inyo ha day no day isa ko gapo to ihatag sa inyo ha pero busy pasad kay ko karon day mao nang pabot-pabot na gamay noen magtrabaho ta day kay grabe gibaha ug may Iligan City ron mao nang trabaho malakasan ta ani